simrang hilin eh. Ada ang biko. Oh, biko. Ang latik. Pinalatik niya ang biko ron. Ang peperon kuan ka. Pansit. Oh, di day bang iday. Oh, taklay. Barbacoa. Biko. Ang laman eh. Barbacoa, maging ago kamuti. Para sa barbacoa. Saan mo ilay nga. Hindi maabot rin nga ni. A few moments later. Sige ka na, sige. Grabe lipstick ni. Ang kuhawan. Kana nang. Grabe slick siguro Dali kang siya ng t-shirt. Ako pati kay exercise. Sila lang ito tara pa kayo para sa batanson. Di, pala ko balin doy sa Asa ko dapit. Wala ko na ito na pagkita ng pen. Asa ko dapit. Ano na siya? Full hawa. Gawas. Ano sa kaluwi buti? Muling god. Para tao din yan. Sobrang ang puso nila. Pag pinapalo. Sino ka ay? Dato, nalita pa. Ito pa din masakit. Galing-galing. Pagdating. Pang, dasa diyan na. Nakadbi yan na. Haring litsong. Di ba ko nasa isa sa kaya gizang picture ganyan nanti sa maklaro. Ikaw ko na ay natukan. Ganas pura mi lagi. Dapat ni. Bisa madali. Siya isa. Ito. Dahil ngipon rin makita namin no. Adjust. Mag-chat ko na sila. Hala, may gatong picture tanawon. Asa mas tere? May lipstick mo to. Nasara ba yan? Magsilik siya. Nalibat ko sa class. Sunod ay. Panghatag mo ha. Ha. Hamo ko ay. Hatatir. Katong na mesa. Narabugtas bay? Di balik sa katong na mesa. Ko na to, gamote. Mesa eh. Dala mo to. Dara na isa. Mura man days eh. I wish you a miracle. Bidyo ni. Naghanap ko nagpatawa sa picture. Nagpatawa daw? Picture ka rin. May. Ikaw na isa. Isa. Smile. Dari pun minus B. Lagyaw eh rin tinawag yan. Sarang Kami tinawag. bro, kami nayari sa nay. Otro ato na kang iyo pag-flash nay. Balik na balik. Ano ka tanaw na papaligi ka na yan. Sana gabigirban ka sana. Balik na kami sana. Lord kami karon na sa diwa sa nangin. Para Miss Amy may hairband yan. 1 2 3 smile. 1 2 3 smile. Ayaw ko no. Kuha mo Kamu nang sa gikuha sige na. bisa pag simuni ka. Sipag darim gamay. Sipag darim gamay. 1 2 3 smile. Nauran ha. Ayan. Smile mama. Isa pa, Isa isa pa. 1 2 3. Next. Last. Ay, isabot na barang basi. Anay, kailan ka ay. Patungtungan. Baras na, kutong be. Ang baka ka. Ito apikas. 1. Ana. Ang tukas pikas ay. Bayan ka. Katubon mo sa liya, Ah. Hawa na pangga ka bang? Ana. Okay. Nanabi. 2 3 smile be. Smile
Aldi. Ala cute baby, Mami Berlin. Oh, ako sunod. Sabi sa kusay. Ano yan? Dali yan. Dali na, pagdali na. Delikate ni, pamilya. Oh, hindi po dali ni po na bantay di mo na picture ako po. Dili ako. Actually, please mamaray nga na. Sibog dali Ito, minungkang. A few moments later. Morning. Happy New Year na. January 1 na. Asais na buntag. Pamanggi ka ba ko nag-uban. Dagad sa nagbilar sila gabi sa ilang sugat sa bagong tuig. Ako nasap ko. Bago pa kong nadaga. Bitaw. Iubo ko. Galit. Pagaw kahang tingog. Sakit aghang katunlan. Muna yung tinagbuan sa bagong tuig. Happy New Year tanan sa tanan. Labinadihan nila ni Kuan Rosemary sa Cortez. Sila Ma'am Gaga. Happy New Year. Hindi naman natin sa tagsaan paghingan. Katong sa gawas. Happy New Year tanan. Hindong tanan. Sa tanan. Diha sa Garcia nila ni Herlin. Kia, Happy New Year nito diha. Ni Maring Nilda. Tanan-tanan diha. Nila Maya, Happy New Year. Usbon ko sa tanan-tanan. Sa mga apo sa Cortez. Patusin niyo Cortez. Nila Budoy, Noah, og Joy. Happy New Year nito diha. Advance happy birthday. Birthday na karong 3. Maka abot mo ka ko sa Cortez. Pag-birthday na sa kapo, tos Cortez karong pizza 3. O pizza 5 po itong sa kapo. Hindi ko sure o makaato ba ko sa Cortez. Kay, napay, iba mo lagi mo napay, sunundan yung pangadis ang ugangan. Nagkabibo na gani may gabi, kay agamang ugangang laki, di naman makatahas. Loy naman po, batong sa kapo kay nagpabilin sa silo. Kaya mo lupad naman kung si Jaog bidaan na rin sa alam naman pangatawa lagi. Luwi naman po ng diuwag di ayog. Nga na-imagine sunod na sa mama. Kasi sila diha pa. Kaya daw ang ipagawas din ni Jaog kuan, wheelchair. Sa isang kwarto, diha mo ito wheelchair, gibutang, isang gawas. Na-imagine sunod na sa buhi. Isang asawa nga, magsahayog, mag-iaway. Mo nga na di ayog, magkatiguang na, mga matay na, di na dahil makatahas, o miskatiguang na. Si Targus may lagabi nga ng sarbas papangambro na magbata. Tawro ilang po to. Kamang mga apo diya gusto mo ipos ng lolo. Ala, upabay ulit na. Kasi imong lolo. Happy New Year diya. Sumali lupa. Ang igsuon. Wala ko'y tingog. Happy New Year na naman sa tanan. Amping. Tanan-tanan. God bless. 2023 naman sila di na naman sa muli kay pag ideya ng panghipas gabi nuli-li naman sa sidaran sila mo karon siguro karon tataw na po ron manawag na pod kay gahapon katulong mo doon nanawag nga ko sa uban nga diha man sila meron naman pod papaog balik sa pagkabata kasabaan sila nga sa kaanak na baji. Habita, siya doon sa kasaba kay. Sulit na ganit kong siya kay na ako no siya nagkasikaso sa pagtipos ni mama. Kung hindi pa sagli, nagtiguang naman gudpot, magbinta na. Pero huwag butang mong sa disbay, okay na po sa disbay. Kaya ginagin, malupad mong stuglaran. Pag sa kwarto, hindi magbabahalang mamatay ko karon. Pinakonsensya siguro po silo, maunga mo. Uli ang ibanan kay karon gabi galing kuana kay si Abita na nasa departes ilaha uli jud pero bita magpabagmang ni uli si Mayla manawahi dugay-dugay lakaw naluoy siguro bisang sa kaapo mo rin yung volunteer nga asin laman kuno doon din yung mga tiguang na di ay ogwan. Kaya nalabas pa ka sa una, di po naganahan og na ay mga kaabang mga bata. Ingin lagi
mahilalabon ko sa una na ang mga bata pa ba di magpaaban sa baskog pa. Sa tiguang ni noon di na dahil katahas. Bog di wala super kanang dum dang gibuhat sa unas mga bata. Nasilo ko sa may pamanan og TV pagngan. Wala sa silo magdumot. Eh dalaging lolo, mo ang gibanan gabi mo nagbilin nagturon. Laghang mga tanom, dara. Pangud na. Ako makalili, pila ka buntagan. Kaya matapos ibabaw kanunay, dalaghang banda. Aghang mga kuan. Aghang mga bulanghoy o karlan, nara, gunahan na pod. Gunahan aghang karlan o bulanghoy ka. Nisi ka nag adlaw magdala magdinimuan. 2023 na buntag dung tanan.